Hi guys! Welcome back sa atong channel, and for today's video, ang pag-uusapan natin is about magme-makeup lang tayo ng pang daily look. So, no further ado, mag-start na ta guys. Before ko mag-makeup or magbutang sa ako ang face o foundation guys, is mag-moisturize ako gamit ning Lux Organic. Mao ni siya guys o snail aloe vera soothing gel for all types of skin. Dayon check ni siya sa hyaluronic acid, collagen og arbutin. Dayon ang ani ni siya guys o ang iyang sulod na adan siya gamay nga spoon. Kani mo jud ni siya akong ginagamit as moisturizing sa akong face og as a primer. Dayon ganahan sad ko ani niya guys kay dali ra ni siya mag-absorb sa atong nawong, dayon dali ra siya mag-set. So mo ni siya guys, ing ani na ako pagkuan guys o dere. So, pag humana ko og moisturize sa akong face guys, I'm using the L'Oreal Infallible 24 Hours Stay Fresh and the shade of Golden Sun. Mo ni siya guys o. Obvious na kaayo guys kay tan-awan. Hapit na gid siya mahurot. So, dili lang nako siya ibutang guys o. Kani man gud siya nga foundation guys is maski bitaw o gamay lang nimo siya ibutang, dili nimo siya mahibal-an nga nagbutang ka, nag-foundation ka kapin pa mo adto ka sa gawas kay kanang kuan man gud ni siya guys, kanang murag kung sa ako alang gyud murag wala lang bitaw ka nagbutang og foundation kay kuan kay siya kanang naay dili kay siya ingon bitaw nga kanang sa uban foundation nga kuan kanang murag imong ibagaon bitaw guys, maklaro gyud nimo siya kani siya kay dili mao jud ni akong ganahan nga foundation guys. So ing ani ra ko magbutang guys, diri dayon sa ibabaw, i-blend lang nato guys. So tan-aw guys, o mura lang bitaw kag wala nagbutang og foundation kay natural lang siya pero makabiran jud ang dapat niyang kabiran. Sada kaayo guys. So apilo dayon nato diri ang liog guys. Make sure lang guys kung magkuan mo, magbutang mo foundation, i-blend lang yun ninyo og ayo parang sada iyang result. So, pag humanday na ko og butang sa akong foundation guys is magamit din ko og cheek and lip tint. And I'm gonna use the cheek and lip tint nga highly in the shade of ruby. Mao ni siya guys o. Dayon. Ako ra dayon iingana diri guys o ana. Dayon I'm using the finger lang dayon guys. Ako lang ingana dalion lang nato og blend guys kay dali ra man gud ni siya mag-set sa atong nawong. Dayon pikas dayon. Di lang nako daganon kay pigmented kay siya. Dayon apilo na natatong diri dapita kay pura murag kanang nabulad lang bitaw ka sa init.
So ako la din siyang gibaga-baga guys kay magamit man ta og kanang setting powder. Kay ako guys, kailangan jud ko kung ang gamit nako is kanang cheek and lip tint, magamit jud ko og setting powder kay wilon man gud ko og face. So I'm gonna use the setting powder of Nichido in the shade of Creamy Glow. Mao ni siya guys, o mao jud ni akong paborito. Tad mo magamit og Johnson's baby powder guys nga pang setting jud na siya sa atong kuan kay kani man gud siya ganahan man gud po ko ani magamit ko aning setting powder kay parang atong foundation nga gibutang sa atong naong dili dali malusaw, mo stick gud siya og pila ka oras sa ato ang face. So ing ani ko magbutang guys, kura day ingana guys oh. Dire din sa ibabaw. Pwede gani guys kung gusto jud ka nga kuan i-bake nimo, idugay nimo siya, pero ako dili naman ko mag-bake kay usay langayan ko labi na kung na ako'y lakaw. Kaya og naratas balay mag-makeup then i-bake nimo siya, pwede ra siya mag-bake ka ani niya. Kung na kay lakaw, di ako ra din siyang ingana guys oh. So, pag humandayin guys, ato din gamitan og brush. Kung kinsa bitaw tong mga oily o kanang face guys, kailangan dun mo magamit og kuan setting powder i-bake ninyo kung naamoy time. Kay parang ang inyong foundation dugay mawala sa inyong face, dili siya dali malusaw. So, ano ni guys, after that, magkuanta guys, magkilay ta. I'm using the kani guys, sure, napalit din ako sa Daiso, 29 pesos ra niyo. Affordable ra kayo siya. In the shade of medium brown. Try na to ni siya guys ha. So, ato sang gamitan og spoolie guys para ma-plaster ato ang kilay. Dili guys pikas. So, as usual guys, ingani gihapon ko magkilay diri ko sa ubos mag-start. Ana guys, oh. Hinay-hinay lang ta guys kay murag kuan kay siya. Then pagkahuman guys, diri din sa ibabaw. Gamitan gyapon na to kuan guys, spoolie parang ma-set siya. Ang diri guys, ayaw ninyo butangi kay parang mura ra bitaw siya natural look lang nga kuan hilay. Mura din siyang ikuan. Ano. Dili lang gud ta magkuan kilay on fleck kay natural ra nga kuan man gud ni siya, kanang pang daily look lang man gud ni siya nga kuan kilay. Gawas kung madto ta sa party nato adtuan kasal na ay mga party din ha, kana magkilay on fleck ta, plakado jud ang ato ang kilay. So tarungon jud nato kuan, pero kung pang kuan lang, daily look lang, anira guys oh. So spoolie na po dayon. Kung ang imo magong kilay guys is nakaporma na, so dali lang nimo siya sundon.
Una ni siya guys, ang ako ang pangkilay. So, pagkahuman din guys, mag-coreless din ta guys. Nara guys, oh, kani akong ginagamit nga pang coreless. Then guys. Parantsada sa datong pilok guys nga lantik-lantik ba. Dili lang ko kuan guys, dili lang ko magbutang og kanang naay kuan sa ako ang piluka kanang maskara. Dayon, paghuman dayon ang akong gamiton is sa lipstick guys is ang akong ginagamit kanira gihapong kuan cheek and lip tint. Butangan sa nato og kanang foundation guys kay parang tsada tan-aon. Dayon. Ay, kapula. Kanira din akong gamiton guys, nga naano na ka guys, ay scattered. Ito na ako dito sa ibabaw. So, okay na ni guys. I will be right back guys kay akong tarungan dayon akong hair. So, mao na ni atong final look. And don't forget to like, share, and subscribe. O pakihit sa notification bell guys para kung na ako bagong video ma-notify mo. And thank you for watching. I hope to see you on my next vlog. Bye-bye!